Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag kanatong tanan, no? Kumusta? Adlaw da ay karong Lunes no, pizza 15 na yun sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. So dili pa rin no. Shout out ko sa tanan nga nagsunod ang daramahan no, na kung ako ang pasultiho no. Salamat kayo sa subaybay, labi na sa panahon gitong upload no. Salamat kayo bay no. Ang sawatan pa karon no, pinadaan kini sa usa ka babae nga mapatago lang sa pangalan niya Belen. Sinuwat kini no ni Ray Arellano, bahin kini sa iyang bana nga sige panghambog nga madato. Ambisyoso kayo, gusto madato. Okay no? Pabalik kini sa paminaw no sa kung ako ang pasultihon nga ang sender si Belen. Usahay ang tao magpadaog sa iyang ambisyon, nga bisan og kuli kaayo ug imposible apan tungod sa dako niyang tinguha nga makabot niyang iyang ambisyon, himuon gyud niya ang tanan. Maon niya akong bana, mga ambisyon gyud ka magdato, ug kung nganong na problema ko no, ingon man gud ini ang mga panghitabo. There were nights of endless pleasure, there were moments that it lost alive. Awaran Gud siya. ani niya. Uy, Unsa baka gusto kang mapagaw? Gamitan na atong video kaya nga gikan sa Hapan. hapan? Japan ba? Unsay ngan? Ngita ba ka mapagaw tao? Kaya bidool ko ni mo. Gamitan na diha. Bida mahal kay palita to ana. Di ni mo gamiton ha. Porbida. Balon kay na atong gikan sa Hapan ha. Naibaor ka kung sa kamahal ato. Ang nakanindot ato dahil kay mo kanta ka, ang imo tingog ngayabag manindot. Ha? Nya nga nang wala ka mo gamit ato? Nga nang wala ka magkanta-kanta ato? Ambot ba, bida. Ang nakareferensya ato, bityo kaya kay ang imong tingog ganindot, babati. Ay, baligay siya? Dali lagi day. Bida ba, bitaw nga ako kung gamit ato. Kaya akong nasairan, nga gato na yung karaoke ha, para tos mga yabag tingog. Ay, sa ato pa, yabag ko si Munta Paminaw. Ako kumingon, yabag ka. Ang ako ipasabot nga, kuwang lang is practice. Gabi ay, ikaw, sakto ka sa practice. Pagkataong kag happy birthday, maglibaw pa magiging duyong kung sa'y asa ka na pita. Saan ka kanuot ba ka? Kapoy ni mo ako rin si Santayan ni mo. Natural malibog sila nga, dili mo sila professional nga mga musician. Hala niya, ikaw, professional day ka. Kaya hapit na. Hapit na ka mabuang. Madato gani ko dahil bida. Kuha ka instruction sa vocal cords. Ayun na lang to ni. Kay wa pa ko kakita nga ang but-but na himong tinuod. Sige lang. Nagtuo lang but-but rin ako pero sultihan ka dahil. Usalay ko ang madato ko! Ha? Unsa na malikuwang? Kwarta! Karaan kayo. Karaan daw. Okay, karaan. Way lami. Way lami. Usa akong tambal ni mo dahil. Para di ka maihas pa. Practice na kag dinato taon. Bida. Para di ka makalitan ba? Di ka maihas nga madato tagalit. Naunsa. Wapay daw taon na ng mga bisyon ta. Kay kananta na tao mga bisyon magyud. Paituwa kay bisyon, di ba? Way ayaw imong kinabuhi. Mga puslan man, mga bisyon ka. Kanang sulit yun, ha? O, gawaan ka naman. Dinagko ba? Dinagko! Anak day na. Oh, parehas ko na nang kanang kaon ka, di ba? Mga bisyon ka, mukhaon ka, mga mahalon nga pagkaon. Maabot yun na ni mo. Magkakaon rin ka mahalon nga pagkaon. Pero ang bisyon, sigali kag pinobre nga pagkaon. Maingon ka kidamos, nga kanimusipon mo tagang tabatis. Mga bisyon ka makaubuan, sa kadlaw, patay kindi ni mo diya. Pulos lang yun buwan. Mga puslan man, mga bisyon ka, tinangko! Parehas ka ron, no? Ang ako bisyon, gulusto ko madalato. Dato? Nadato ka. Halapit na, ha? O sali ko ang? Kwarta na lang. Kapoy ni mo to ni. Naong rab yun, naninguha ni mo. Ah. Bahala kas kinabuhi ni mo day. Te! Dako gid kaayo og pagtuong akong bana nga madato gid siya kay lagi iya laging ambisyon. Wa man kunoy ambisyon nga di matuman. Seryosohon lang gid kuno. Unya to? Oy, Riperyong, nausa ba ka? Mura ka na problema. Ha? Usaban, makadabang ko ni mo? Usaban, una-una ni mo. Pasip katabang ko. Can I help you? Kini, Ray,
Kining ambot ani pre. Doon naman ko'y napaminaw sa kong lawas. Ha? Masakit ka? O saan mabinaw niyo mong lawas, ha? Ambot ani pre. Oy, wako ko sabot niya akong Kay lawas nga pre. no, balagi na mo lawas. Saan kay paminaw pre? Kay di ko mukaon. Kutumon man ko. Ah, Unyang mukaon ko. Busog man sa akong paminaw. katawanan! Mau ba? Unya nakapait pre. Kay ug mabusog ko. Di masad ko ganah mukaon. Ah, pre. Nakisakit. Usan sa kita pre. Murag sakit sa utok, pre. Huwag ka ikaw eh. Magtarong diya. Sa mga problema ni mo, bebe. Ayaw ilong-loob diya. Sulti, kita ba nga, di ka? O sa problema ni mo, ha? Wow. Ay, problema sa... Juan pre. Masa? Sulti ko kay... Hanala ko yung gato rin. Di Problema may saging hinatag ni Magtagis. Kaon ko. Problema sa... Sa ba, problema ni mo, ha? Unsay problema? Babae ba? Dili, babae. Dili. Unsaban? Kwarta? Dili, pre. Dili. Unsa lagi problema lagi ni mo? Unsaban? Juan pre, kining... Nga gominong ka. Unsa? Miminyo na ka, ha? Saom na ginako ni pre. Magminyo ko nga mga babae mo. Sukol ni nao nga pre. Unsa rin buto pasabutan na? O sa man pre. Apiki kag dagway bisag utsaon. Actually mo pre. Pero, Oy. usar kitabang na ko ni mo, ana, pre. O sa man pre. Ang ugmalas ka sa kanang pag-ibig, bahin sa pag-ibig, malas ka, may pilil. Ito'y. Lagi, ay, padaan na, pre. Kay normal na tao. Ako asawa. Mas mayo pang ulitaw pa ko. Ikaw, gusto ka minyo? Porbida, mahay ka, oy. Uy, ngandong ko taon pre. Ambag ko ni mo ay pagdali-dali. Pangitag sakto babae para ni mo. Ay, pangita og one click lang, porbida. Kay siguro yung kung tutyo ka. Pre. Oh, ano? Ako. Nang dali-dali. Awa. Mahay! Ha, mahay ko. May pay. Uy, ayaw ako sawa, pre. Uy, ngano man pre. Kung madato lagi ko, ay, lisang nasawa na ko na pukbok! Pre. Uy, ngano di ay Marie? Daw, ay ayo ning tawhana. Ambisyon ray ga ayo. Ay, may na lang na Marie. Uy, at least na ay ambisyon ang tao kaysa wag ay ambisyon. Ay, naalagi ambisyon, pero naong raman sa naninguha. Ay, sagdi lang na Marie. Kay, pa ba yun? Pa maabot ang panahon, ana? Kanusa pa man ka na maabot ang panahon. Mas akong tanaw, hapit naman na siya mabiyais panahon, Marie. Awag ako'y makakita sa akong ambisyon o ilisan ko ng tawhana. Bahala siya. Marie, Ang sa'yo mo kita ng tanaw diha to ni. Okay. Ka na. Ba, sakto gini. Saan Ako na? kita ng yuta ba? Kung asan ako ibutang akong parking lot. Ano din, ano kay auto? Well, hapit na. Drive, pulos lang hapit. Damgo na ko na yung nagkuyaw to. Sa? Oh, akong damguhan ako, ha? Gani, hapit ang damgo ko nga dako kayong kausaban sa akong naong. Nagbata ko. Sa'yo? Napabata ko sa akong naong. Kaya, kwartahan ako, dato na ko, nagpataas ko silong. Mauna akong damgo. Mga Ha? ba? Sobra sa pagkabata akong damgo. Nga naman. Napil na ako, nga murag yung bata. Murag ko basuso. Mayati na. Sige. Naitagod. Murag tinuod ako damgo day. Kay murag yung bata taon. So, may posibilidad nga matinuod nga akong damgo, nga madato ko niya murag kong bata. Kay, mao ba na akong ambisyon? Pag sure, oy. Hmm. Masa may ebidensya ni mo ka ng imong damgo nga nabata ka na tinuod. Tinuod lagi. Unsa lagi mo ebidensya? Ngi ko sa parol. Ay, kapaw. Basa-basa pa galing niyo. Sus, Kapaw. maudi ay. Ikaw din yung nimahong angso. Pagkakidort pa. Dali mo, pre. Binasa na ni istorya. Ako iba. Ay ba, Pedro? Dali. Ha? Ay, masanik. Wani mo na. Ako'y bangka. Ako'y bahala ni. Hapit ko ba dato? Uy, hapit din ka mo dato pre. Uy.
Yawa, ko di mo, pre. Yes, pre. Pre, madato gani ka, pre. Ayaw tang ko kalimtir, pre. Hinumdumi taon ko, pre. Pre, I tell you, ha? I tell O you, madato ko, kining puso diya sa karsada. Oh. Kana ba? Oh, kanang Ilisa na ko gripo. Puso saging? Pero dili puso saging. Kana bang gripo, baka pusit ba? Naunsang taon ay. Pero dili tubig mo agas ko dili. Bre. Si pre. Pero, Wow! oh. Yawa, pre. Di ba ginabaho, bre? Basta ako liba dato. Di magbahay ang atong mga silingan. Kamo, di mo magbahay. Mga silingan, di mo magbahay. Kay, why maningil sa inyong mga utang? Kanang inyong mga utang ninyo nga turko. Ay, suswa na na. Pati yun mo, pre. Patong. Ayaw, di na na. Imong bayaran, pre. Imong bayaran. Hala, pre. Duha ra ba nakaturko ako ang giutangan, pre, taon? Oy, Why problema? Basta ihatag na to nimo ang imong 16 anyos rin ako. ayaw, pre. Ikay makabayad sa semester na to. Bahala na. Dato naman ko. Naunsa na siya. Yawa, sila, Oy, na, pre. Ay, problema. Wala'y maningil ninyo, mga silingan! Wala! Saon, lagi na mo, pre. Imong bayaran ang mga utang, ha? Dili. Saon, lagi na mo. Di na mo Di pilan. ay mo bayaran, pre, ang among mga utang, pre. Yes! Ha? Ma- Unsa, paninglan lagi apon mo? Paninglan lagi. Dili na lagi mo. Paninglan lagi po niya, pre. Paminaw sa... Ikaw, ay. paminaw sa... Bida sa... Kaning kalsada din, he. Ako ni pasiraha. Why makaging tigpatanto. O niya, why mo agi di ha? Basta why maningil. Why maningil. Pre. Nindot na, pre, na. Nindot na. Mayo na. Ganahan ko ni mo, Dong Pedro, kay... Bisa ka pakun... Wag yun kay reaksyon. Nanik. Basta ha? Ako lang ba na to? Tigil mo bahay. Tandaan yung mga problema. Palito na ko. Pilain yung problema, ha? Lisan to magtagsaksak kong bugas. Saban. Kini atong barangay din eh. Kini usa ka barangay na to, ha? Kining atong barangay. Himuon ko ning Kim Pound. Kim Pound? Ay, yawards. Kim Pound ni. Si Kim Paon, pre. Kim Pound mo po yun. Kim Pound. Manindot yun, pre. Pura ni Pedro. Sa manay kapitan, pre. Wala krusyal, ha? Kim Pound naman na unsa. Oh. Naagihapon, pero ako ni kapitan, ha? Naagihapon. Kaya dato naman ko. Nya? Himuon man na kong, kamo! Pero, himuon ka konsehal sa lutupan! Ay, kana, kinuda, pre. Kinuda. Problema lang kay, konsehal, may eleksyon sa no? Pero kita kamo! Why eleksyon? Konsehal mo! Asa ko to, oh! Yes, pre! Kamong kabutanan. Suplayan tamo taksaksak kong butas kada simana. Uy, Eng. taas na to sugar. Pastilan, pre. O Gamayan na, yung pre. kaon. Ang butang, ikaw na yun, pre. Pre. Wakay sista dia. Do Pedro. Kay ako. Buhati kong chords ba. Tararang. Gamay na lay kuwang pre. Happy ko barato. Usa lay kuwang barato ko. Si likuan mo, pre. Usa lay kuwang gisulti nila sa kong asawa. Kwarta. Tararang. Pre, way bago, ana, pre. Way bago. Hay, basta badato lagi ko, pre. Kini karsada, way problema gini mga tao din eh. Labi mag-uwan, mag-init, wag yung problema. Magpanon. Magpayong ta, bisag init, panahon sa uwan. Di ta magpayong. Sarok atong gamiton sa konsulasyon. Ngano man, pre. Kini karsada, ha? Hangto dito, kita ka na, sunod kay. Ako ning patupan. Patupan yun. Iya, pre, no? Patupan kinitanan. Ha? Walay magdagan nga magpayong. Kanya, panahon sa uwan. Kung magdagan ang mga karsada din eh. Panahon sa uwan, ting-init. Okay na kayo. Kaya na may atop. I-tiles pag yun din ako din eh. Alba? Ha? I-tiles ko ni karsada Tiles din pag eh. yun. Sus, ginoo, specific. I-tiles ako! Kung saban, di mo believe na ako? I believe ko na mo, pre. Di mo ginahan ako? Di ganahan ako? Hindi ka ma-slide. Ha? Sa man ka mo, uli ka o dili? Day! Pauli nas ato! Pauli kay pulo sa bot ya! Uy,
kay Almoranas di ka, pre. Pauli pa! Hapit ako madato, day! Ikaw, no? Imo ginagisumban ng imong pagkahanggaw. Ano sa'y hanggaw ba, day, oy? Ikaw pulos ng hinanggaw ng imo. Pataka mo ng taon ka, oy. Ilaway, labayon to na yung kanyang kumo na kurong shoes. Ambot lang yun di mo. Masingir si. Sa masigirze. Sabi mo. Sige gali kag pasiatab ba ng imong ambisyon nga way klaro layasan ti ka dinhi pakauwaw ka lang ginako. Day, bilin, speed. Basta mo usab pa kag hinambukan ng imong ambisyon nga madato ka biyaan tagid ka. Unsa man, ha? Ako. Unsa giinom nimo sa tindahan nila lang salod? Nagpainom ka dito? Ako rin gibangkahan ako mga barkada. Day, ako mga kumpare. Kaya hapit ako budato. Ha? Sa ato pa ikay mo bayad ato? Oo, sabi day. Ako gud sila giingnan nga hapit ako budato. Ginoo. Unsa man pagkadato nimo kagwanga ka nga wa maganit ay kwarta? Nangutang naman sa kani ka? Bayran natin kasad. Ha? Hindi, Pero bayran. sa man nimo bayran, ha? Unya nagbadato ra ka. Sabot nga way katumanan imong damgot ni uy. Unyag malinga silang salod nimo sa imong giutang sa tindahan. Wa pa makabadato sa may bayad nimo. Ay, na ako'y amiga nga badato. Kinsa man? Jennifer Dato. Ah. Ikaw na, day. Ikaw na. Kamay, gini mo pusngagan animala ka. Inang pusngagin! Day! Mao na akong problema, kay wa pa gani madato ning kanahan, dako na kay utang, pero tinagid niyang pangutang. Unya ako may tigbayad, unsaon ko ni siya? Palayason ko ni o ako mulayas sa amo. Unsa man og kamo ang pasultihon? Belen. Hello! Good morning, Lord! Hi, Salamat, Lord. At may Salamat. adlaw. Nato rin bisita, ate pre, si Noy Idi. Niya, Berto Di, Daso. Nasuroy ron taon si Noy Idi rin. Kumusta ka, Noy Idi? Ang pinalanggang amahan sa atuang leading lady writer si Ma'am Ingrid Berto Daso. Niya karon din he. Niya, kumusta ka diha, Noy Idi? Sa imuhang mga ka-igsuon, ano mga igsuon dito sa puzzle ninyo, Noy Idi, no? Puzzle. Na din ha. Thank you kayo niya. Pasalamatan sa dato tanan, ate Pres. Ikaw, wakay pasalamatan diha. Wakay pasalamatan, ha? Okay ra? Okay ra. Bam? Good morning. Imo ang pasalamatan diha. Good Pasalamatan. morning, Dr. Elvin Gracia sa LGU Sloops and yung nurse, staff nurse. Diha sa ito ang LGU. So thank you sila pagkati magkalako kada adlaw. Thank you. Okay, pasalamatan sa nako si Dr. Alan Inad. Ang ako ang sangay nga mo ni Puli ni Dr. Pinya diha sa clinic ni Dr. Pinya. Si Ma'am Daisy nga iya hapong assistant doctor po taon nga naa po diha sa kuha ni Dr. Pinya. Kumusta mo tanan diha? Anytime adtualan ninyo si Dr. Alan Inad kay wag yun ay problema. Mga maayo na itong doktor diha sa clinic ni Dr. Pinya. Dong, si Nanik. Nanik na baro itong pasalamatan. Pasalamati si Galisti ba, Arnold? Arnold siya. Galiste, konsyal. Ang labi na gyud ni Ridin Cabrera. O sa itong presidente senior citizen si Boy Prahinog. Okay. O si paring udo tagok to kay sige siya tangkil na niyang radyo na siyang payag. Di ay ba? Kumusta mo tanan diha sa tanan ug si board member Doktora Joanna Initay ug si Sir Alex. Salamat. Kumusta mo diha Doc Joanna diha sa Bohol? Kumusta mo sa tanan atong mga kaiso na labi na gyud sa mga tao ni former Kapitan Jun Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Kumusta ka diha kap? Si Ma'am Ingrid Bertodaso ni gamit gyud sa ato ang Miguel Foliar Fertilizer. Salamat kay ma'am. Iyahag yung gigamit atong nindot kayo nga klase nga fertilizer. Salamat kayo. Unya sa mga tao pod ni Kuya Nick Pepito, Dodong GR Pepito, og ingon man ni Inday Shen sa Brumits PS Inday Shen. Tawagan lang ninyo ng Brumits PS sa Facebook. Makita ninyo ang mga numero din nila. Tawagan ninyo kung sa gusto ninyo magabuhaton sa inyong panimay, o gusto mo limpyuhan kay kamo busy na kayo tungod sa inyong business, gusto niyo diha madaghan na kayo, palimpyuhan ninyo inyong bahay. Di mo na maato sa atong mga katabang naa ang Bromwich PH nga mutabang nato sa tanan natong gibuhaton. Unya sa mga tao pod ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araraw, ngang ila pong mga tao po dito ang gipainom mao nga ang said Panyawan ko. Salamat kayo ninyo diha. Ma'am Kasmer,
si Sir Ryan, ug ingon Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, ug ingon man si Lister Daan ug si Ferdi Rabaya, ang atuang suod, ug si Danny Caballero Cojel Ferdi Rabaya. Sa ilaha pong opisina, ang ilang gipainom po sa ilang mga tao, mao ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Copimex. Kay nindot ko di Sed Panyawan Copimex, kay mao ni siya imno nato kung gusto ta nga mahuman na itong trabaho, kondisyon kay ta, di ta magduka sa tuwang mga gimbuhaton sa opisina, mahuman yun ang tanan na itong gimbuhaton sa opisina kung makainom ta sa ato ang Sed Panyawan Copimex, the best kay nato imnon. Labi na yun sa mga bata, ang atong imnon ha, mao ang Don Pepe Tablia, mo na nindot kay nato imnon mga bata, taas ang atong energy, happy yun ta kanunay kung makainom ta sa Don Pepe Tablia. Unya, ugum sa Obi Yema Espesyal o Diamond Yema Espesyal. Kung magdua-dua mo, ugum lang mo ana. Og ingon man, ang ato ang tasty fish cracker o Paulitos macaroni crunch, mo na nindot kay nato nga atong isumsum og mag-chat-chat sa tango. Tanawan ninyo sa mga groceries, makita na nato ato ng paliton ha. Salamat kayo. Okay, Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan, ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ito mga high blood, cholesterol, katutas og sugar. Ingon man, kaya bukol-bukol na to sa itong lawas. Ato nang imnan og Sed Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulong sa kadlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inumdaan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto ni mo maughapon, usag hapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon una ka makaon sa imong paniuto. Maughapon sa imong pagpanihapon, inom na pudaan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na doon ang problema aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka, tungod kay doon nanay makatambal ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang si Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon lawas, bas Kugon. Og sa tanan nato mga kaigsunan, salamat kay ninyo sa paggamit sa ato ang number 1 haplas, ang ato ang Sed Liniment Oil, nga tinuod yun mo tabang na to, tinuod nga makapawagtang sa ato ang sakit sa buko-buko, sakit sa dapi-dapi, sakit sa ato ang bagta, kung bikugan ta, daghang mga panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kuto sa kabataan, dysmenorias, kababainaan, mauni tambalan sa ato ang Sed Liniment Oil nga. Ilikay pagyunta sa dinggim, mga bata nga kutohon, hisuy o sa ato ang Sed Liniment Oil, ang kutob tikangkang nina. Unya, sabota nga ka na nga to ang Sed Liniment Oil, anda na yun palit sa butika. Na, kaya naaramang yun sa butika, wa mo na gisuroy-suroy, di ba, Dwayne? Tinunan sa butika rin na makapalit, pero nagi Facebook page ang Sed Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangi tayo pang Panyawan Herbal, yun niya makita tayo ng produkto dito sa Sed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sed Liniment Oil, o Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung leyo-leyo sa tas butika, kaya natas kabukin na nagpuyo, pwede na kita maka-order sa Shopee. Shopee lang yun, sa ako nag-ingon nyo, gwa mo, layo-layo, galinis mo inyong panimay, bukid-bukid mo, or di ba, basta layo, pag Shopee na lang, kaya hatod ras inyong panimay, bam! Yan na! Sa Celebrity Kojic Beauty Soap para lahat ng beauty care and skin care. Alam ka mo na Perpetua Condrelion, Vonifil, Ferreto, o yung muna sa diha ni Sir Sammy Lauron and Ma'am Myrna Lauron sa Summer Basta mo diha, Sir Sam. Yes, sa Valero Lid Carcara at ang mga staff diha, labi na sa ato ang mga mo duty o sa yung buntag mga ligo gamit ang Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione and pampers
Himalaya extract. Aduna sa kini mga sangkap ang ato ang said celebrity Kojic Beauty. So para magpabilin kitang batanon, younger looking Kotis artista Kotis porcelana. Said celebrity Kojic Beauty. So para binasab sa mga staff niya ni Dr. Irving Grecia diya sa LGU Oslo. Sila diya ito mga kabadan ng mga nurses on duty. Salamat sila ni Ma'am Ria Baclayon, Ma'am Ria Bangkuyan, Ma'am Malu Mission, Ma'am Ria Mirasol, Eric, uban pa ito mga staff niya. Ayoko makalimutan sa mga bata. Wa pa rin mabalik ang klase o nibalik na baka niya itong pagsibya. Ayoko makalimutan sa inyong pagpangaligo sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Mga tana lamang sa butika para original ang inyong mapalit. Ha? Thank you. Okay, salamat po kayo, Ma'am Nenen Moreno, Sir Ricardo Moreno diya sa Bugtong. Idabanga Bohol, kumusta mo diya, Ma'am Nenen Moreno, Sir Ricardo Moreno, og Inday Los, kumusta? Kumusta mo tanan diha? Labi na yun sa Bayarkal si Tarin, ni Ma'am Faye Bayarkal, diha sa Bay Katipunan, og ni Sir OJ, ang iyang mga tao pod, ang iyang gipagamit, mao ang ato ang said Panyawan Coffee Mix sa mga tao diha para dili sa kayo tantong magduka. Nya manghaplas mo lang silang said liniment well, para mawagtang ang mga sakit sa ilang kalawasan. Unya, sultihan ta mga kaigsunan. Kita na sayod bigyan nga kining ato ang toksin mao gini mapatay na to. Unya ang kanang toksin makuha mo na nato sa ato mga kanon, mga imnon ug unsa pa na diha. Grabe kina mo pundo na sa tuglawas mao nay makaingon nga madaot ang cover o putos sa atong blood cells. Ang atong blood cells importante kay mao ni tigatod sa oxygen, nutrients, tubig sa ato ang kalawasan. Ini kadaot aning cover o putos sa atong blood cells. Mustiki, mulapot atong dugo, mao nay makaingon nga masakit ag mga major nga mga sakit. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases, tuguban pa natong mga balatian. Constipated ka, unyon man, kining ato ang kidney problem. Mo nang kinahanglan yung kaminom tag G-Detox. Kaya kining G-Detox, natural yun ni siyang detoxifier, natural nga remedy. Tigbuang tang sa balatian. Puno pag yun sa nutrients, kamay makapaligon sa atong vital organs. Aprobado ni sa FDA registration number FR 80715. Busa kung gusto kang mawagtang kining mga toksin sa atong kalawasan nga mahinungdan sa ato ang balatian waron lig-on gyud kanunay ang atong vital organs inom gyud tam matag adlaw og G-Detox Plus herbal capsule ang pinakakusog ang number 1 muwagtang sa mga toksin sa ato ang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender nato karong adlaw. Si Inday Belen, Ate Pres. Belen. Oh, si Inday Belen taon kanis Belen, Ate Pres. Ang bana kanang ambisyoso ah. Sige pang ambisyon nga madato, sige pang hambog nga madato. Pilan lang kaadlaw madato kuno tiya. Dato na siya pero ang kuha ang kwarta. Mao niya ang nakaingon nga naglagot siya si ang bana kay ambisyoso kayo ba tanang nga kuan madato lay ko day. Nya na mga utang mga unsa pa na diha ay sus. Gipaninglan sila dito nga mga utang ila lang balibaran sa kay wa pa sila madato mao ni iyang problema ron ti pres kaniyang bana nga kuan kanang ambisyoso nga madato saon kuno ya ang iyang problema mao ni ti pres mao ni akong problema kay wa pagani may madato dako na kay mig utang puwerte na niyang pangutang unya ako maoy tigbayad unsaon man ni nako palayason ko ni akong bana para mulayas ni ako'y mulayas amo tambagi ko ninyo Belen tun ka mong sultion Belen unsa may buhato na tuwa niyang ba natin pres iyan na nang warningan ang tanang mga tao nga kuan nga utangan siya bana ayaw na silang pangutana kung bana kay lisod kay na ako may maputo aniyang mga utang nga nahitabo taon sa pagkakaroon nga daghan kayong maningil nila taon. Sa Diba? likondong, kinami siya ikabayan. Mao lagi. Ate Pres, na kay kasulti nila? Amo gina, iya ginang siya may mukuanan na. Warningan gyud na niya. Mo iya ginang sultihan nga dili maayo kay. Og di ba ay bayre. Oh. Kunya Isa may nangutang. saktusan. Niya siya may paninglo. Dili sa na nimo bayri day, bayran day para di na masugot ang kanang mga utangan niya, mangutang siya balik. Imong ingnon nga di na kong bayad sunod kun imong pautangon ha. Oh, kana mo ni sakto. Mas mayo. Bam, kumusta? Mayo kay niya ka bam. Unsay ato ang mabasa di abi? Kasi mabasa rin mo samad ba? Samad.
ning iyang gibuhat sa iyang banang Goliath, no? Mo'y pagaingnon nga wala mo gud kini mahasubay sa eksakto sa Wa, iyang eksakto ba? gibuhaton isip amahan, isip bana, isip padre di pamilya, no? Apan doon na may panultihon inday. Apan sarili pa, ani ang paambit kong Sige, ari paambit. Juan 14, versikulo 6. Sige, sir. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa mahan, kundi mo agi ka na ako. Ang buot na ko ipasabot is, doon naman ko'y panultihon nga ang bana, haligi sa panimalay, Tinoda. o gingon ang asawa tigpatindog sa haligi. Aha. Ang buti pasabot nga siya moabag sa mga gibuhaton siyang bana. Karon ang imong bana nga isip haligi sa panimalay, wala mahasubay. Kung ikaw mo yung tigpatindog sa haligi, imong panangwaon nga matindog yung kini kay imong bana, wala man magsubay sa tarong nga pangkabana, tarong sa mga gibuhaton isip, kanunay lang gabughubog, kanunay manghambog, no? Sa ako nang gingon, kung ari ka diri sa katok mong gibasa nga gingon diri, ako ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi. Sa ato pa, wala masubay. Sa ato Wa pa, masubay studling ba? sa ato pa, walay Ginoo sa iyang pagkinabuhi. Na siguro ba pero bugiro lang yun yung tawanan. Ingnon tang pungag na ang mga nilakbit, pero kuwang sa pagpahinumdum sa ikaw ang mugiya inday. Nini panahon na karon imo nang ipakita kung unsaon nimo pagpatindog ang haligi. O pero sa tanaw na ko, no dili man na bugiro sa usting ko nang mga bisyo na gyud siya nga madato siya. Ang unsa pa na diha Wa may dautan sa mga ambisyon Goliath. Way dautan. Apan pung pas ako inahan ka ni adto. Kung magsigi ka guyaw-yaw wa ka mo lihok, doon may panultihon nga lihok tao kay tabangan ko ikaw matupa sa Dios. Apan pung pas ako mama sa una, kung nagsigi ka lag yaw-yaw, unya wa kay gibuhat sama kuno ka sa at nga sige lang ganganga. Tinoda. Kanang alat ba sa Gahawat lang sudlan. ganganga way gibuhat, no? Mao na kung gibasa dire sa Juan 14 verse 6. Kung dugdug ka dire, padiyugdug ka dire sa 1 Corinto chapter 10 verse 20, is this 31? Okay? Yes, 31. Matod pa dire, busa kun mukaon kamo og muinom. Saban. Kanang matod pa muinom o magbuhat sa bisan unsa. Usbuna ko ha. Humana to kung gibasa sa Juan, ari tas 1 Corinto. Maambilin, hinumdumi dire nga sa ako nang ingon, oras na karon nga ipatindog na nimo ang haligi. Ug ang imong buhaton katumagiya nga kung isulti nimo. Kung ari ka diri sa 1 Corinto verse 31, busa kun mukaon kamo, umuinom, o magbuhat og bisan unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. Okay? Ang akong pasabot is ang imong bana sa pagkaron wa masulbay sa tarong nga dan o nagdrive pa siya o say tawagan ng muliko ng bawat lugar. Madisilya o na ibertik. Nailaing terminong anak kanang ingon ni bangga kay usa to in English na ila kuan ana basta kay nawa kani agad sa imong saktong linya. Ibertik lagi siya, ibertik wa masubay studling. Ingon ana wala siya masubay sa ang imo karon mo ang pagdiya, no? Ano ka bang? Kinakram mo na siya. Lahat na itong nidunggan ako gabi. Ano ba? Nag-istorya ba puro mga asawa? Nya. Iya ko nung giagak. Sama pa mo na kating tuluman doon. Kung ako ang pasultihan.